Shout out unling. Ha? Ako nagtiyan. At ko basta eh. Kaya mo duyo. Paano doon? Labi ka challenge kayo. Tuyoon yun niya. Buang-buang. Alak. Oy. Yawa. Kaya mo yung good. Daot gani kayo no. Nanaon gani ako. Daot mo kagod. Daot. Tuloy, among tuloy da sa una guma. Na ibabalay dito. Wa maguba na ling na. Way latayan ling. Ikag. Ha? Unang sweldo nimo ha, 10,000. Painom mami kulapo. Gira gara-gara. Tin. Humay. Wala ay sagwa pa man eh, humay. Pagbog na. Sa man abot pa ni diriglikit eh. Gituyo. Ito gituyo. Hurot ay. Doon tani dire. Okay naman siya kay paal pa naman delikado gid export ni. Export ni. Nanghir kumpare muli ko. Pulp man. Kira latayan. Ayo ling. Ayo ba? Buang munta. Ayo ba? Ay basta magkuba basta. Da, tala-tala ka bahala ka de oy. Magkuba ba yaw. Buang ini mata o. Tuyuin gani kuan ba? Bugto gay na bahala ka. Grabe ka master kasi. Bugto ra ba na? Kung baid-baid. Master ba gabi. Buang ikaw rin nagdagandagan. Singin lang tanim mo. Kung nusludong imong ano? Tama human na imong trabaho. Tuyuon man imo. Oh, yang yug-yugon. Bugto bitaw na ah. Diagi nato ni agis ubos. Yung magtuyog. Bilangkad maglakaw. Bilangkad maglakaw god. Yang ana-naon no. Tuyoon gid niya. Bagay na ah. Kita mo man ani, magkuba na master. Kau gid isang magakot, di naman mangakot. Kau pag una be kay wa kay klaro. Pag una. Oh, klaro na oh. Katawa raw. Kala kay pag una kay wa kay klaro. Ikaw nyawa ka dako kay kang tao na. Ano ba? Oh. Nako, uyog tayo. Uyog dai lagi. Uy, klaro ni nga bata ni. Ha? Kang nag-una oh. Ay lagi. Eh bakit? Gagmay ra king kable o. Tuyuon yun yung labyog-labyog. Gabok na ba yung kawain lalom? May pa maglahi ka, maguna ka. Ay sigkuan. Kaya maamong ang mga magsunod sa imong trabaho. Buang kag kaliwat ha. Buang kag kaliwat. Liwat kag butord. Bluetooth. Di mo master ha, suggest ko kulapo ka. Oh, pa niyo, nagdaog. Imong utin, premyo. Duha gyapon pre.
Dali naman eh. Makarelita karon nga. Dali, okay. Di, balik na ka. Balik na ka. Pag ito. Pare na ko. Pailer. Gagagagagay. Yo. Sali ka dire guys, ug dire ka mo agi guys. No. Mengani kay pal para mong gikarga. Kina bala pus lain si gara-gara dia buang unta ni. Samot kalangan mabugto ni. Oh, inugiot ra gani ang agi oh. Daot gining nakahilo. Buyag ra bagtiyan. Mister, padong ra mo sa ubos. Pandong mo tas ubos. Mamay sa pa diha. Sundog nilitoy ba magbaktas oh. Hiner kayo. Na? Kyo daw, kyo daw toy. Korek kyo dia.